basa ang Balaang Kasulatan. Aron mahibawan ang kamatuoran, kamatuoran nga natago niini nga libro. Nagipangita sa mga tao. Balaang Kasulatan ang wala nila na sairan nga hangtod sa katapusan kini dili pwedeng ilisan bisan kinsa pa man. Busa basa ang Balaang Kasulatan. Basa ang Balaang Kasulatan, aron maibawar ang kamatuoran, kamatuoran nga natago niini nga libro. Nagipangita sa mga tao. Nagipangita sa mga tao. Nagipangita.